gyud ka may na masubraan sa kainit, no? Muna nga ang Ginoo magaprotekta di sa tuwa sa tanan niya yung mga katawan niya. Misali kung mituo kang Ginoo sa Kristo. Muna no ang pulong sa atong buhay nga Diyos no nga ato yung i-share no sama sa Ginoo sa akong brother no nga dili na to ikaulaw ang pulong sa Ginoo tungod kay kining pulong sa Ginoo naghatag kinig gahom o naghatag kinig kaluwasan o naghatag kinig og kagawasan ngadto sa tanang tawo nga nagapos sa unsa nga gapos sa problema, gapos sa balatian, gapos sa kanang mata nga iya sayawa. Muna kung ang tao mamati sa pulong sa Ginoo matangtangan gyud ka ituon sa gapos nga iya sayawa. Muna igsoon ang pulong sa Ginoo muna atong pamation karon nga kahaponon. Muna nga diri na to no sa pulong sa Ginoo nga nagaingon diya sa 1 John 4 verse 15. Nagingon diya, ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios, ug anaa kaniya ang Dios. So no, ang magpahayag nga si Jesus anak sa Dios, anaa kaniya ang Dios. Muna igsono, kung ang tao galing nga kanunay niyang ginalitok ang ngalan ni Ginoong Hesus, no mailan nimo siya kana siya nga tao, Kristohanon gyud na siya no, Dios na gyud na siya nga tao, kay kanunay niyang malitok ang ngalan ni Ginoong Hesus, no? Pero mailabod nimo ang tao nga dili iya sa Dios. Nga nagingon diya sa 1 John 4 verse 2, mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios? Pinaagi niini ang nagpahayag na sa Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Kung ang tao na yung musugid nga ang Ginoo nga yung gituuhan nagpakatao, nagpakamatay, nagpalansang didto sa cross kanada siya, no? Iya day na siya sa Dios. Pero naadyo'y tao nga dili motuo nga si Jesus Dios, no? Mo ay kaaway sa atong Ginoo nga si Jesus dili inuhon pa sa tao nga mo si Jesus. Nga nagingon niya sa 1 John 4:3, apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo, dili